sulugon, ugulipon, hangtod kami, imong kaluyan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Makisuna na kita Lunes sa Semana Santa. Aron mandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Kami nakasala kanimo, og nakalapas sa imong kaayo, Ginoo, kaloy kami, kaloy kami. Pakita agugma ug kaluoy kami nga nagababot sa kaluwasan. Ginoo, kaloy kami, kaloy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga kami nga tungod sa mong kaluya napakyas sa mga kalisdanan. Matabangan unta tungod sa mga pahanungdan sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tanawa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili, ug gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit ni mutuaw, ni maghimo siyag masabang pakikpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Dios, ang Ginoo nga mao'y nagbuhat sa kalangitan ug naghikyad niini. Siya mao'y nag-umol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaa niini. Siya mao'y naghatag gininhawa sa katawhan ug kinabuhi sa tanang binuhat.
ug karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon, ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong, pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan ug himuon ko ikawong kahayag sa kanasuran aron pagbuka sa mata sa mga buta ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Sa pagduol ka nako sa mga dautan, aron paglamoy sa akong unod. Ang akong mga katbang ug mga kaaway, sila mismo nangasukamo nangapukan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Bisan kasundaluhan magpundok batukan ako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa batukan ako, bisan pa niya na mo sa ligayud ako. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ituhan ko nga makakita ko sa kayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi, pabuta sa walay kahadlokang Ginoo. Pagpamaligon sa kasing-kasing upabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayag, ug akong kaluwasan. Pagdahi alang kanimo, O Jesucristo, Hari sa walay kinutubang Ang Ginoo manaa kaninyo.
Manaw sab kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Ginoo. Unom kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro, ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silag panihapon alang kaniya, og si Marta maoy nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag tunga ka kilong pahumot nga mahal kaayo og hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibok balay nalukop sa kaalimyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus, si Judas Iscariote, ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og 3 kagatos ka dinaryo, aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini, dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundili tungod kay kawatan siya. Siya manggod maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta og nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus mingon, pasagdi siya og ayaw siya did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay ng uban kaninyo. Sa laing bahin, usa kadakong pundok sa mga Hudiyo nakabalita nga si Jesus didto sa Betania, busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kung dili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini, ang mga kadakuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo na miya sa ilang mga pangulo og mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Sumayong hapon kanatong tanan, no? So gahapon ang atong Ginoo misulod na sa Jerusalem. Misulod siya nga madaugon. Amo na nga ang mga tawo nga misugat kaniya nagdala sa mga palwa o palma. No? Kay sa mga Griego, kung ikaw makadaog baka sa lumba sa dagan, atagal masag kaog, no? Korona nga laurel. So mo na ilang mga pamaagi sa pagsugat sa usa ka tawo nga victorious. Mao ang pagsugat kaniya giwara-wara ang mga palma o palwa. Unya karong adlaw unsay nahitabo ang atong Ginoo didto mipuyo o mibisita kang Lazaro, kang Marta o kang Maria. Unya sa atong ebanghelyo, no? Atong ebanghelyo gisugdan dayon sa adjective of time. Kuyawa sa adjective of time. Ingon, unom ka adlaw sa dili pa ang pagsaylo o dili pa ang Sabbath day. No? Sa mga Protestante, sa mga Sabadista, ang ilang Sabbath day, Sabado. Pero sa mga Hudiyo, dili man Sabado. No? Biyernes sa
Say nga ani sa say nga ani kaning ang adlaw mo sa nga ani mo musalop. Di ba gisultian man ta ni Padre Marbalili nga sa mga Hudiyo ang pag-ihap nila sa adlaw o ang ilang adlaw magsugod gayud sa pagsalop sa bulan. Amo na nga atong tan-awo no, Lunes man taro no. So Lunes unang adlaw Lunes, pagsalop sa adlaw sa Lunes, ikaduhang adlaw na. Pagsalop sa adlaw sa Martes, ikatulong adlaw na. Pagsalop sa adlaw sa Miyerkules, ikaupat nga adlaw na. Pagsalop sa adlaw sa Huwebes, ika-5 ka adlaw na. O pagsalop sa adlaw sa Biyernes, ika-6 ka adlaw na. 6 ka adlaw sa dili pa ang adlaw o seremonyas sa pagsaylo. Mubitaw to atong Ginoo no, pagkamatay niya alas 3 no, gidali-dali dayon siya og tangtang sa krus nganuman kaysa pagsalop sa adlaw sa Biyernes, adlawng igpapahulay naman, Sabbath day naman, adlaw naman sa pagsaylo. Una makigsuonan no, ang Ginoo nga gikan sa langit mianis kalibutan is subject to time. No? Subject to time. Kaning Ginoo, ang Ginoo jud ka di maka-subject sa time. Nganuman, kay ikaw may nagbuhat sa time. Sabtan ba nato no? Kung Ginoo ka, you are not subject to time because you made time. Wala pa'y oras na anak ka. Wala pa'y panahon na anak ka. Wala pa'y katuigan na anak ka. Ika'y naghimos katuigan, ika'y naghimos sa mga simana, sa mga bulan, sa mga oras, sa mga segundos. You are not subject to time. But Jesus, as He came into the world, nahimo siyang tawo, munang subject usab siya sa oras. O kung ang tawo subject sa oras, unsay may tabo? Ha? Kung ang tawo is subject to time, unsay may tabo? Naatay beginning, naasatay end, pasabot. Naatay pagkahimugso sa kalibutan, ug naasatay kamatayon dinhi sa kalibutan. When you are subject to time. Mga kaigsuonan, no? Lunes, ugma, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, we have more or less 5 days to go. No? Sa di pa ang Biyernes Santo. So, unsa may atong buhaton aning 5 days? How can we make these 5 days holy? Balaan. How can we make these 5 days solemn? How can we make these 5 days our preparation to Jesus' suffering, dying, and resurrection? So unsay atong buhaton ni ana? No? Ang atong mga apostoles, no? Nanuroy na sila. Nanood na sa mga kabalayan o nag-ampo sila. Kita, for this few days to go, what are we going to do? Ugma, sa buntag ug hapon, nanatay pangumpisan. Amo na sa Miyerkules, no? Nanatay pangumpisan. Maybe the first thing to do is number 1 is to make a good examination of conscience. No? Kana bang di ta mo dito simba ng di ta mo dito kanang kumpisal
Unyas no pagkumpisal no nga, murag nagkalanraka sa atong pangumpisal. Kana bang di ta ready gani kay ganuman wa man ta naghuna-huna sa atong mga sala. No? Ditso lang tagduol pari. Hala, asa tong mga kanang mga sala sa silingan iapil pagkumpisal. Kung silingan imuhang sala mo imo ikumpisal, dili ang sala sa imong silingan. Yan ay mo na nung nang libak na imo muspari. Kaya pari sabi nga, mo ba mo di ay, mo ba to? Murag nang libak na mo hinos pari hinuon. Kamong duha. Make a good examination of conscience. No, una-una, unsa magito ako mga sala, tiluka. No? Aron ang tanan mapadayag. Dili kay moingon dayon nga, Father, ikaw nalay bahala atong uban ako mga sala. Na. Ikaw nalay bahala sa uban ako mga sala. Na. Make a good examination of conscience. Number 2. No? Kinahanglan nga we should be sorry for our transgressions. No? Kailangan nga, sorry yun ta. Tinud-anay yun nga, nangayot at pasaylo. Karon, unsa may tinud-anay nga nangayot at pasaylo? What is a good confession? A good confession is this, nga muuna kag duol sa mga tawo nga imong nasad-an. Ug human ni ana, muduol kas pari. Dili kay muduol kas pari dayon. Ngamingon ka, nakasala ko ni kuan padre, nakasala ko ni kuan. Pagkahuman, wa yung ka mangayo pasaylo ni ato mga tawo nga imo na sad-an. A good confession is you go to the person to whom you hurt, you made to cry, no? Imong napasakitan, pangayog pasaylo nga tuniya, nya human yung pasaylo, pangayog pasaylo, duol dayon sa pari o pangayog pasaylo sa Ginoo. That is a good confession. Dili kay driso tas pari hala, sulti das mga sala, hastang sala sa silingan ni apil pa. Pari sad nga kuan. No? Pari sad nga may pagkakuan sad. No? Pagkamaritis sad. Mutana sa mo ba? O kano saan na itabo? Uy, karon pa ko kibaw. Na. Kamo nang duas pari mo nakasala. Og katapusan. No? Ang katapusan mao nga human na tuog duol sa pari og nangay tagpasayo sa Ginoo, kinahanglan nga naagayoy kausaban sa atong kinabuhi. Dili kay pagsunod tuig mao ra gyapong sala ang isumbong, walay bunga ang atong mga penitensya. No? Walay bunga atong mga buhat sa kaluoy. Walay bunga atong mga pagpuasa, pag-abstinisya kay nganuman next year mao lang gihapong mga sala ang atong gisumbong. We haven't learned enough. Nga, sunod tuig, no? Gamay na lang ang mga sala na itong isumbong. Dili kay mo lang gihapon. Huwag yun data na usab. Amunay atong paningkamutan pag-ayo. Amen. Palihog maninyo. Nining mga adlaw kano sa si Kristo nagampo og nangilaba sa iyang amahan diha sa kasakit siyang pasyon, mangamuyo kita sa Ginoo uban sa pagpaubos og paghinulsol sa atong mga sala. Dunggon unta sa atong amahan og tubagon niya ang atong mga pag-ampo gumikan sa gugma alang siyang anak nga si Jesucristo. Moingon kita, Ginoo, dungga kami.
Ginoo dunggo kami. Alang sa simbahan sa Dios, ang asawa ni Kristo, aron malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalibutan, diin ania kita magpuyo, aron hatagan kita sa Dios sa kaayo ug kalinaw. Pinaagi sa dugo ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton ug nanag-antos, aron hatagan sila sa Dios sa kaisog ug kusog, sa pakig-ambit sa mga pag-antos ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagtuo ug sa mga wala magtuo sa tanang dapit, alang sa tanan natong mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan, nga ang pagpasakit ug kamatayon sa atong Ginoong Kristo magdala unta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Amahan, pagpaduol sa imong katawhan ug dunggang among mga pag-ampo. Doon na kami daghang mga gikinahanglan nga dili namo ikasulti. Apan nasad ikaw niini ug nangayo kami nga imo kaming tabangan pinagi sa pagpasakit ug kamatayon sa imong anak si Jesucristo nga mao'y Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Gikan sa kinahinatman ang akong pagtuaw sa tanang adlaw gabi, gipangita ko ikaw kay milao man ako sa dako mo nga kaayo, ikalimti ang tanan na buhat ko. Madulom ang kagabiun ug ikaw ang ahadlaw sa kanunay o Ginoo, pauton ko ikaw. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ng akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug pagimaya sa ngalan alang usab sa mga kapuslanan sa tibok nga santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, itugot nga human kami mahinloi pinagi sa gahom nining mga sakripisyo, makadangat kami sa gisaad nga kinabuhing dayon, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayong inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug madaro. Santos kumahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay nakaduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaw nga pagkabanhaw. Pinagi nini nabuntog niya ang kamapaytason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinagi kaniya nagadayig sa imong kalangdon ang tanang anghel sa kalangitan og nagasaulog sa iniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo,
sana sa kahitaasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kahitaasan, o sana sa kahitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo espiritu aron pagsantos tining mga gasa. Aron mahimo kinalang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo kaalang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krus ug pagkabanaw mo, nakapot na mo ang kagawasan. Ikaw ang manunubos sa aron paghandom sa kamatay ng pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlok kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga nasa
saylo kami sa harong mga sana. Maingon nga kami nagabasaylo sa mga nagkasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, inulua-lua sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kahay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa Ginoong Jesucristo, nagingon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhig hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakan ninyo. Manausab kanimo. Ipakita tatong panaginig sunay, panagdait, manaakan ninyo. Isya. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa Kinimao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ay mo kalawat kanimo, ang pamulong lamang pagmamaayo. Ang lawas sa dugo ni Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Sang bili mo kunod, apan pinaagi sa dugo ni Kristo.
Kristo, kansang biliway sukot, tugo sa kordero, Nga nagulingog kasalanan, pinaagi niya kitang tanan, makahimo na padoon sa ang dugo ni Kristo, Diyos Anak, mo'y nagugas ka na ko sa mga sala. Dugo sa kordero, naway bulingog kasalanan, inaagin niya kitang tanan, magkahimo na bago sa Ang melodiya to yata. Magampo kita. O Ginoo, ang imong sakripisyo magatagunta kanamog kadasig nga Dios nun. Aron magmalipayon kami pagsaulog sa mong sakripisyo og makahimulo sa iyang mga bunga. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. manaw sa kani. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa tung daygon ang Ginoo. Salamat sa Diyos.
Hosanna